May buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa kadasig nga iyang gihatag sa matag usa ka nato nga niata karon nga nagkatigom para ato siya daygon o simbahon niining kabuntagon. Sa dili pa nato sugdan sa mga pagdaig o pagsimba, akong ihatag ni Sis Chari alang sa pag-lead sa opening prayer. Langit nun namong amahan, salamat Lord God, niining takna sa kabuntagon. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga mo'y nagpukaw sa matag usa namo kakinabuhi Lord. Salamat Lord nga sa tibuok gabi imong giubanan og giproteksyonan ug niining adlaw Lord God at giandam nimo ang among matag usa ka kasing-kasing og kinabuhi sa pagsimba, paghalad ug pagdaig diha kanimo Lord. Bisan pa man Lord God sa among kaigsuonan nga wala pa diri Lord God nga nagpadulong pa diri, ikaw ang Dios nga may magauban kanila, magaaga ka kanila nga imo silang ihatod diri nga safety Lord God. Salamat Lord God nga kaming tanan magkahiusa sa pagdaig o pagsimba diha kanimo Lord God. O nga niining adlaw Lord God, ikaw ang Dios nga mo'y mahimaya o ikaw ang Dios nga mo'y mag-uban niining tibuok nga adlaw sa among pagpanimba diha kanimo Lord God. Lord, among giampo Lord God, bisan pa man Lord God ang magdala sa alawiton karon Lord God. Ikaw mag-bless Lord God sa kinabuhi ni Ate Russell Lord God, nga ikaw ang Dios nga may magahatag og dihog amahan. Ikaw ang Dios nga mooy maga-lead Lord God hangtod sa paghuman ining panimbahon. Bisan pa man Lord God sa nagdala sa drums Lord God, sa piano o sa guitar o sa lead guitar Lord God, among isalig diha kanimo Lord God nga ikaw ang Dios nga mo'y magagiya, ikaw ang Dios nga mo'y mahimaya sa mga kinabuhi sa paghala diha kanimo Lord God. Ug bisan pa man Lord God among ginaampo Lord God ang magdala sa imong pulong nining takna sa kabuntagon Lord God, among giampo Lord God nga ikaw ang Dios nga mo'y magahatag Lord God og dihog amahan nga ang tanang katawhan nga makadungog sa imong pulong Lord God, makamatngon og adunay makatunan Lord God sa imong mga pulong diha sa pag-alaga diha kanimo Lord God. Lord, i-bless Lord God ang tibuok panimbahon gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos Lord God. Ikaw ang Dios ang masentro ug mahimaya amahan. Among ginaampo Lord God, bisan pa man Lord God ang among mga kasilinganan amahan, ikaw ang Dios nga kanunay mag-bless sa ilang kinabuhi, kanunay ka nga magauban kanila Lord God, nga sa matag pulo nga ilang madunggan Lord God, kini Lord God ila kining matgunan Lord God, og ikaw ang Dios nga mo'y magapanglihok sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya Lord God, og sa ngadto Lord God amo silang makauban sa pagdaig diha kanimo Lord God. Salamat Lord sa kanunay nimo nga pag-uban ug bisan pa man Lord God sa tanang kasimbahanan karon Lord God nga nagsimba diha kanimo Lord, ikaw ang Dios nga mo'y magauban sa tagsa-tagsa ka mga magtutudlo Lord God ug sa among mga kaigsuonan sa bisan asa nga lugar Lord God, ug ikaw ang Dios nga sentro sa paghimaya nining adlaw Lord God. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, ikaw among daigon Lord God hangtod sa imong pagbalik Lord God. Among isalig diha kanimo ang tanan Lord God. Pinaagi lamang sa pangalan sa among Ginoong Hesus nga Dios ug manluluwas. Ang tanang Ginoo, anak sa Ginoo mag-iingong. Amen. Usbon ko, may buntag ka natong tanan. Amen. God is good. And all the time, God is good. Yes, Lord. Among gi-welcome ang imong presensya na ining sa iyo sa kabuntagon. Hallelujah. Hallelujah. Glory to
Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamat o Diyos sa imong puno sa presensya sa matag usana mo nining sayo sa kabuntagon mga igsoon ko sa Ginoo. Nga sa atong pag-awit para sa atong buhi nga Dios, dili lang kay niawit ta tungod kay nindot tagtingog. Dili niawit ta tungod kay at ang gusto ni Lord nga ato siyang hatagan sa atong tingog, atong isulbong ang atong tingog para ang Dios mahimuot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga maunay usa ka sugo sa atong Ginoo nga daygon lang gyud nato si Lord ang balos niya panalangin. Amen. Hallelujah. Kung muawit ta sa Ginoo mga igsoon, ato gyung ihatag ang kusog, huna-huna, tibuok na tong kasing-kasing niining sayo sa kabuntagon, niining takna, niining oras sa mga igsoon ko sa Ginoo. Nga sa dili pa sa pagsugod, atong lamanuhon ang atong mga kaigsuonan o awitan nato ang atong Ginoo. Igsoon, maglamanuhay, din ipakita ang matamis nga pahiyom sa usag-usa nga diin sa tibuok simana iyatang giubanan. Amen? Hallelujah! Yes, Lord! Ipakita sa dagwayang kalipay sa kalentana ang kasugo sa akong dughan pahiyong gamay igsoon ko igsoon magdinasigay kung may naluya pikpika ang abaga pikpika ang abaga kung sa maginampo ay kita sa usag-usa ipakita ta ang iyang gugma igsoon magdinasigay kung may naluya pikpika ang abaga sa maginampo ay kita sa usag-usa pahiyong gamay igsoon ko ipakita ta ang iyang gugma. Yes, Lord! Yes, Lord! Nindot kayo mga igsoon ko sa Ginoo nga. Sa lyrics palang daan, gusto ni Lord nga, kanang ang atong pahiyong gikan gyud sa atong kasing-kasing. Amen? Nakita sa akong mga mata ug labaw ni Lord, nakita ni Lord nga ang atong pagpahiyong mga igsoon nga bit-bit ug balon ang kanang kadaugan nga kanunay gisinggit sulod sa atong kasing-kasing. Amen? Amen. Yes, Lord. Atong awitan ang atong buhi nga Dios sa mga igsoon. Naingon ang awit diha sa matag adlaw. Gusto nato nga
kauban na to ang atong buhi nga Dios. Inana pa ta igsoon nga sa matag adlaw gusto na to siyang kauban sa matag buhaton sa atong mga trabaho, sa atong mga pinasikay-sikay, sa atong tagsa-tagsa kapamuyo. Gusto ni Lord nga ato siyang kauban. Amen? Yes, Lord. Ato siyang awitan mga igsoon. Atong ipaubos ng atong tagsa-tagsa kakinabuhi mga igsoon. Ug atong i-feel ang matag lyrics sa awit nga pinaagi sa atong mga pag-awit mga igsoon. Ato siyang maday. Ato siyang mapasidunggan. Ato siyang mapasalamatan mga igsoon ko sa Ginoo. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Sa matag lakaw sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang hangin nga ginhawa. Yes, Lord. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa ka, kay ikaw man ang kanunay gitinguhan ning akong Diyos, Lord. Ikaw man ang among Diyos, Amahan. Ang hangin nga among giginhawa, Lord Jesus. Imo og imo ka na, Lord Jesus, gikan. Ikaw ang among kusog. Ikaw ang akmong gugma. ug ikaw ang tanan, Lord Jesus. Ikaw ang tag-iya sa tanan, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord God, nga walay gunong, walay puas ang imong pagpanalangin sa matag usa na mo, Lord Jesus. Dalaygon ka, Amahan, Lord Jesus. Amo pa jud kang awitan, simbahon, daygon sa tibuok na mong kinabuhi. Yes, Lord. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Aduna ako'y basahon nga pulong sa Ginoo. Naingon diri sa Salmo 100 mga igsoon. Naingon ang pulong sa Ginoo, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay. ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong ang mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Amen. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma. Ingon ba ng iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Hallelujah! Hallelujah! Yes, Lord! Thank you, Lord! Atong awitan ang atong Ginoo upan sa kalipay na malipayo ng atong mga panagway. Amen!
kanimo, ani ako magasimba kanimo, kay kamhanan ka, upalaan ka, utakos na alagaran ka. Ani ako magaday kanimo, ani ako magasimba kanimo, kay kamhanan ka, upalaan ka, utakos na alagaran ka. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, iantos mo ang pagpasan sa krus. Pagkataho sa plano mo, O Diyos, lagi pagkamatyan mo sa krus sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Ani ako magaday kanimo, yes Lord. Ani ako magasimba kanimo, kay kamhanan ka, upalaan ka, utakos na alagaran ka. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, diantos mo ang pagpasan sa krus. Pagkatahong sa plano mo, O Diyos, lagi pagkamatyan mo sa krus sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, diantos mo ang pagpasan sa krus. Pagkatahong sa plano mo, O Diyos, lagi pagkamatyan mo sa krus sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Adlaw karon sa pagmaya, adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta. Yes, Lord. Adlaw karon pagdaog ni Kristo, kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya, adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta. Ang pagdaog ni Kristo, kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kaluwasan ta kang Jesus. Yes, Lord, gawason ta sa balatian. Gawason ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya,
sa kagawasan takang Hesus. Gawas nun ta sa balatian, amen. Gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa paglaya, sa kagawasan takang Jesus. Kaming tanan o Diyos, kaming tanan o Diyos, magadayi kanimo, kay wala na lain pa, gawas pa kanimo. Kaming tanan o Diyos, kaming tanan o Diyos, magasayaw kanimo, dili ka bunggan mga tiing. Mamulokso kanimo, mo singgit og hallelujah. Jesus dalaygon ka, hallelujah. Jesus gamhanan ka, karon og sa walay katapusan. Takos og angaya, Dios nga balaan, Dios nga balaan. Ang gugma mo Dios para sa tanan, mo Dios patanan. Isalikway, ang kabalaka kay ang kadaogan, nga naangkon ko mo singgit og hallelujah. Jesus dalaygon ka, hallelujah. Jesus gamhanan ka, karon og sa walay katapusan. O singgit og hallelujah. Jesus dalaygon ka, hallelujah. Jesus gamhanan ka, karon og sa walay katapusan. Karon og sa walay katapusan. Yes Lord, yes Jesus, yes Lord. Thank you Lord God, sa kusog Lord God, nga kami nakadaig, nakasayaw tungod Lord Jesus. Gusto mi Ginoo nga ikaw ang Diyos mahimuot amahan. Lord God, thank you Lord God, nga angayan ka Lord Jesus sa tanan Lord God. Angayan ka amahan sa tanang mga pagdaig. Angayan ka Lord Jesus, pinaagi sa awit amahan. Amo kang napasidunggan, amo kang hidaig amahan, amo kang mapasalamatan Lord Jesus. Salamat Lord God, kani adto amahan, na sinatian ni mo Lord Jesus ang kasakitan sa atong Ginoong Jesus, na sinati mga igsoon ang mga pagkamay, ang mga pagbubugal-bugal, tanan nga mga pagsulay nga nagian sa atong Ginoong Jesus. Isakit ang atong Ginoo tungod og alang kanato. Ang atong Ginoong Jesus, gisakit siya dito sa cross. Ang cross nagpahinumdum kanato mga igsoon nga diha siya nagbitay, diha siya gisakit, gilansang sa cross ug alang para kanatong tanan. Amen.
Busa atong hinumduman mga igsoon. Pinaagi sa awit mga igsoon. Nga grabe ang maagian sa atong Ginoo. Tungod lang ka nato mga igsoon. Nga diin ka ni ato. Wala pa ta masakpi sa kamatuoran. Diin ang atong kinabuhi. Wala makalipay sa atong buhi nga Diyos. Gusto ni Lord na pinaagi sa mga awit. Ato siyang mahinumduman kanunay. Kung giunsa siya pagpasakit dito sa cross mga igsoon. Tungod og alang ka nato. Amen? Amen. Yes, Lord. Pagkani ato nasaran ko ang kaluwasan. Yes, Lord. Mahitungod sa Ginoo mga problema kaluya nasugatan apan si Kristo akong mahinumduman sugad pagkani ato nasaran ko ang kaluwasan mahitungod sa Ginoo mga problema kaluya nasugatan apan si Kristo akong mahinumduman si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansang para ako makaambit sa kaluwasan si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansang para ako makaambit sa kaluwasan. Lord, sukat pagkani ato sairan ko ang kaluwasan mahitungod sa Ginoo mga problema kaluya nasugatan apan si Kristo akong mahinumduman si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansang para ako makaambit sa kaluwasan si Kristo nga gisakit si Kristo nga gilansang para ako makaambit
Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Na sinabi man, Lord God, nagkaagiman mig kaluya, problema, kapuyan, ni Ginoo. Pero wala kami laing hinumduman, Lord Jesus. Ikaw o ikaw lamang, Amahan. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord Jesus. Ang imong pagkamaayo, O Diyos. Kanunay, Lord God, nag-uban ka na mo. Yes, Lord. Gikan sa among pagbangon, hantod sa among mo, Lord God. Gusto ni mo, Lord God, karong adlaw, Lord Jesus. Amo ka, Lord God, magay. Amo ka, Lord God, mapasidong ka, Lord Jesus. Yes, Lord. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Tungod sa imong pagkamaayo, problema, kaluya, mga hagit sa among kinabuhi, Lord Jesus. Lord, dili na mo kalimtan nga matutok pidiha kanimo. Kaya naani mo, Amahan, ang kasalbaran, Lord Jesus. Salamat, Lord Jesus. Talaygon ka nga Ginoo, Lord God. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord God. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Atong i-feel ang mga awit nga atong awiton karon, mga igsoon. Kung unsa ka maayo ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kaloy mo ay kinutuban. Yes, Lord, ikuktan ni mo, Lord God, at among timpo kinabuhi, Amahan. Timpo kinabuhi mo. Yes, Lord, ikan sa among pagbabangon, hantod sa among pagpahulay, sa pagpahulay. Awiton na mo, Lord God. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang gumam mo, o kaloy mo ay pinutuban, ikuktan mo, tibuong kinabuhi ko. Ikan sa akong pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton mo ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-ano. Yes, Lord, kanunay kang maayo, Amahan. Kanunay kang maayo nako. Hantod ako may ginhawa, awiton mo ang pagkamaayo mo. Yes, Lord, ang tingog mo, O Diyos. Tingog mo nagagiya sa kangitid, nagagiya sa kangitid, nagauban, masuod kaysa sa tanan. Yes, Lord, ikaw ang amang Amahan. Ikaw ang Amahan. Kami imong pinangga, O Diyos. Kami imong pinangga. O nabuhi ni, O Diyos. Sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-ano. Yes, kanunay kang maayo ka nako. Hantod ako may ginhawa, awiton ko
Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord Jesus. Ang imong pagkamaayo, Lord God, kanunay nalipot ka na mo, Lord Jesus. Ang gugma ni mo, Lord Jesus, kanunay nag-uban, kanunay nag-focus ka na mo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord God. Salamat, Lord. Dili paigo ang among paglitok diha kanimo, Lord Jesus. O pagpasalamat, Lord. Hinoon, Lord Jesus, hangtod sa kahangturan, Amahan, nga mulitok kami kanunay og pasalamat tungod kay maayo ka, Amahan, sa tanang panahon. O silimbahon nga ka, Diyos, o walay sama ka nga, Diyos, nga among gialagaran, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Dalaygon ka, Amahan, sa uling katapusan, Ginoo. Wala kami laing sampiton, wala kami laing sandigan sa among tibuok kinabuhi, Lord. Diha ra gyud kanimo, Jesus. Dalaygon ka, Amahan, sa uling katapusan, Ginoo. Dalaygon ka, Amahan. Thank you, Lord. Kanimo, Amahan, ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Diyos, magkaingong. Amen! Amen. Hallelujah, no? Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Salamat kay Lord sa matag usa nga nadasig gyud sa mga awit nga makalangit para sa imong kahimayaan. Ug karon atong paminaw ng scripture reading nga pagadado ni Sis Wincy. Amen. Kutas-kutas pa man. Ako aman ang higayon na pod nga muhatag og kadaugan para sa atong buhi nga Dios. Amen. Ang kadaugan ako mga igsoon ko sa Ginoo nga kanang sanaan ako sa Ginoo kay kaniadto nga wala pa ko sa Ginoo, mga igsoon. Kung akong balikan, mga igsoon, wala pa may uban nga wala masayod. Kaniadto mga igsoon nga wala pa ko sa Ginoo. Kanang ang kinaiya gyud dili gyud makapahimuot sa Ginoo, mga igsoon. Kay mismo ang akong mga igsoon na sayod gyud na sila. Akong mama, akong papa, kay kanila ging kinamanghuran nga babae niya kanang ma-feel pud nato nga agatong inahan po kay pilangga pud ta ba, pinalangga ba tanan ng anak, pero diris ka manghuran kay matod pa nila maoy mo pahimulos maistanan kay moy mo pahimulos og sukol kani adto niya
kanang samtang nag-eskwela ko sa una, kay naamong kita yung mga bag-o nga wala pa gid makadungog. Eskwela ko sa una, kanang inig-uli na ko gutumon beta gikan ta sa eskwelahan, di ba? Kay balo jud ko nga nakasinati kita anak tanan gutom oy. Kay bisan tuod naglingkod ra ta sulod sa eskwelahan. Gutom kaya ang atong utok kay gasto ka istanan siya. Kay utok man ang atong ipaminsar unsaon na to pag-answer. Ya, paminsar tag maayo niya. Gutom gid ta. Muna nga inig-abot sa una. Kanang luyag yun, labi nagulay kaon inig-abot. Kapoy baya kaysa naglakaw, may magani na karon kay bless kaysa na ng mga uban karong mga anak kay hinatod kuha. Ya, hatod kuha unya. Kami lakaw. Gikan there's elementary kanang high school. Parang arang there's high school kay duol naman lang. Nya, ang sitwasyon dyan sa estudyante, gutom yun kay labi na sa una ang balon 5 ra. Nya, usahay ang balon 2. Napaganito'y kaisa nga gipadadaan ko ni mama og bayad para sa balbasin. Nya, karon isa ibayad dito. Nya, wala man ako gibayad. Nya, sige na magpaningil ang tag-iyaw. Nya, akong giingon sa kong mama, gibayad na lagi. Nya, wala ra gyapon ako gibayad. Maato nga nagulata kong mama, oy, kasabaan ko kay sa unang mga ginikanan, gusto kayo mangulata. Di ba? Kisay nakasulay anak, lahi karon nga generation. Kay ang ubang mga anak, mangandir mas ginikanan. Ang uban karon, hadloko naman tas kita naman ay nahadlok sa atong anak, di ba? Spoiled naman kayo ang uban karon mo dalag anak. Kay di ay naagian sa kaniadto nga kulating kaayo ta, gamay rang hinungdan, dugay mo uli, hala kulating gyud ayon. May gani mo karon kay inig uli ninyo. Naanay pagkaon giandam. So sa una akong sitwasyon, pag uli na mo sa mua, tanaw ko, isda may sulaan niya, inununan gamay. Niya kay high school ko ato. Grabe mo ko ka-wild mga igsoon. Mo to, pagtanaw na ko sa isda kay, mora man ang isda, tos kulon ni mama. Kuwaon bitan ako gibundak ng kulon. Mora may sula, di kinako na ikaulaw mga igsoon. Unya, pagbundak na ko kagikaon man na sa ireng. Di, sus, gikaon mas ireng. Kuha na pukok bunal. Bundalan bitaw na ko ang ireng. Basta kay nakalibang jod ang ireng. Basta kay tituyok limbag ko ng ireng. Gawas ko ng hugaw siyang lubot. Ara, des mama sa una. Nga nung man itawang imo man ang gipatay day. Nga, sus, ang gaba ikapito kapilo. Ang kukuyawa sa kani wala po tanay sayod sa pulong sa Ginoo. Hala ka tinuod pag human na anak ko, hala ka base tuod. Pero sa diyang nakabasa ko sa Bible, sa pagbuhat sa Ginoo, sa tanang matang sa mga hayop, kita di ay mo dumala. Dili di ay kay kita ay dumalahon sa mga hayop. Kita na nooy mahadlok. So, mo to nga ikod, layo ra gid ay kay ito sa una. Si mama, kaunig hilak sa kuwang kinabuhi. Kani adto. Maghilak na siya. Nabot ko sa punto nga mo anak nas mama mapayag mauna na lamang ko kamatay. Nadungog yun na nako. Kay grabe man ko kabadlungon sa una mga igsoon. Muna nga layo ra gyud kaayo kanihadto nga wala ko sa Ginoo sa karon nga naa sa Ginoo. Dili makaingon ta nga makaana gyud sila sa mama sa una nga maayo gyud kay tanan nga kana bitaw nagtamod ta sa pulong sa Ginoo kay aduna jud kausaban nga mahitabo sa tong kinabuhi. Amen. Kung naaman ko ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon, magkahiusa gid ta. Kay kung wala pa ta sa kamatuoran mga igsoon, ihanay ra ta pasigar buhay. Ihanay ra ta patas anay. Sa atong mga igsoon wala tay tarong nga relasyon. Dili gid ta kantigo nga mo relasyon sa atong igsoon. Gamay ra galing bingkil, buod rag hantod sa kamatayon, balunon ang pagdumot. Pero grasya sa Ginoo nga naa na ta nangalagad sa Ginoo kay aduna jud kausaban nga mahitabo sa atong kinabuhi. Amen. Matingala na lang ta nga awayon ko, dili mo ko musukol. Muna nga grasya ra gid na tanan sa Ginoo nga aduna na kitay pagpaubos.
Amen. Kaya kung wala ta sa Ginoo mga igsoon, gubot kay tanan. Kana sila si Gaw Joel, saksi magina, kay doora magbalay sila si Arita. Akong mga igsoon, inig pa uli magbuksing, magsinumbagay gyud taman. Unya, ako kay naabot na ko sa puntong mura ko ginirbyos. Magkurog naman ko, labi na inig andar na ito kung magulang usa to syudad. Nya, punan pa ni ako igsoon aring usa. Hanay, ako dayoy manago sa mga hinagiban. Muana agad itaw na papa, nangawala na katong gamit, asa dagway gihudhod ni Rasil. Kay malimot na malang ko, kay kana bitaw, dili ko gusto nga kanang mga igsoon nga adunay makuan lang, maunsa. Di ko kani ato, di ko gusto nga maunsa sila na ay maunsa kay kuan man god, igsoon man ta sa dugo, di ba? Di kita gusto nga maalaot ang atong igsoon. Muna nga, salamat sa Ginoo, sa dakong gugma sa Ginoo, nga nagkabanapog kong alagad sa Ginoo. Muna makaingon ko, pinangga gyud ko sa Ginoo kay, yatagan man ko kanang bana nga kanang nag-alagad sa Ginoo kay, kung wala po ta karon dire. Diba? Makita ra po ta unsay mga okasyon sa kalibutan. Usa ta magkakitanay. Ya, grasya sa Ginoo nga nakabanakog kanang alagad sa Ginoo kay natudluan ko. Dili lang kay ako gipaminawran ako ang wali, nibasa jud ko sa Bible mga igsoon. Muna nga maayo ginang magbasa tag Bible kay ma-inform kita nga tinuod jud nga kaniadto sa wala sa Ginoo sa karon. Maghilak na lang ka, magbasa ko Bible sa una, maghilak ko. Kay kung mabasa man tag Bible, nakigsulti man ta sa Ginoo. Mugalit lang tulo akong luha kay hala. Dili man gyud ay maayo tong akong kinaiya sa una. Asa man ang musangpot man jud sa kalaglagan. Moto nagkahila ko. Samutan pa nga gipadanggo ko sa Ginoo, sa bag-o pa ko nangalagad sa Ginoo. Dili ba gyud diha dayon ang kabag-uhan. Amen. Dili oy practice baya. Dili biya dritso nga nakadungog ka sa Ginoo, ituong ka sa pulong sa Ginoo, sadyang nibasa ka, nidawat ka sa pulong sa Ginoo, natuo ka sa imong pagtuo sa Ginoo tungod kay aduna kay nadungog ug aduna kay nabasa nga pulong sa Ginoo. Dili biya diha dayon. Kung dili ko ta mangayog tabang sa Ginoo nga Lord, pag-uha ko, wala po'y mahitabo. Ato agi ng desisyon mga igsoon. Amen. Desisyon good kay sa una, samtang bag-o pa mi, bagong kasal pastor, gipadanggo jud ko kuan kanang bersikulo. Naingon diya Roma 8:8. Unsa man ang Roma 8:8? Ang taong nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya dili magkapahimuot sa Ginoo. Mo to nga nindot kay kung magbasa tas pulong kay pahinumduman mo to. Hala, naaba jud nako, tinuod jud, naaba jud nako ang tawhanon. Ingko Lord, unsaon ko man nga mawala ni nako? Di ay ang sekreto di ay kay sige tag simba, sige tag basa sa pulong. Unya ang pulong nga atong nadungog ato di apply atong ikinabuhi. Kay kung dili po di ikinabuhi, wala po di kabag-uhan nga mahitabos atong kinabuhi. Mo to nga grasya sa Ginoo, dako gid nako kay nang kadaugan nga gihatag sa Ginoo. Bisan sa akong mama, kadaugan ako nga makita mas ato iyang panagway nga okay na gyud. Amen. Mga pipila ka bulan, mga 2 months, makita gyud nga kanang murag kanang aduna may gihambin gamay. Muna nga gaan ra gyud kay sanan kung naata sa Ginoo kay even sa akong mama nga di man gyud malikayan sa pangidaron nga adunay mga kaluyahon sa panglawas. Gaan ra gyud kay sanan kung nangalagad ta sa Ginoo kay anaaman ang pagtinabangay. Amen. Mas magaan pa jud ya. Nindot pa jud kay sanan kay kanang lahi magod kung naatas Ginoo kay sa panahon nga adunay gibati, di kita dritso dayon og kanang dadon dritso doktor, ampo kita ampo. Atong yung katong gihatag ni Lord nga authority nga kanang moampo ta. Atong yung ibansay sa atong kinabuhi nga pinaagi sa pangalan ni Jesus mamaayo. Mo na nga kay kung dritso na to, ipasa pa ta abot sa syudad. Unya ang lawas sa tawo may
kanang kasarang sa tambal nga isog, diha man maluya ang tawo. Muna ko mahimo ampo jud kay diha sa pag-ampo nagtuo man gyud ko nga dako kay kahimuan diha sa Ginoo. Muna nga dako gid kay nakong kadaugan nga pipila na ko ka magsuon nga nagkauban mi nga lagad dili pamantanan pero ngadto makauban na gid namo uban sa tabang nato uban sa tabang sa tong buhi nga Dios. Ya dalaygon kayo ang Dios o biharag yun ang kadungganan mga igsoon. Salamat sa kinabuhi sa itong igsoon, sa iyang pag-share, sa iyang kadaugan. Tinuod man dyan igsoon na sa dihang makailata sa itong buhi nga Diyos, makita ginato ang kausaban sa usag-usakan nato. Munang niya kita karon aron ato siyang simbahon. So karon akong isunod ang
Salamat sa Ginoo. Salamat kayo sa pamilya nila ni Kuan Dinoyos family. So karon atong andamo atong unahunag kasing-kasing alang sa papumati sa mensahe sa Dios nga gadanon sa Pastor Gage. Mao ni ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kahiladman sa kalag og sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan og kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha o gunahuna sa kasing-kasing sa tao. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imo mga pulong, mga mensahe, nga imo karong ipaabot ka namo, nga imo mga katawhan, nga nanginahanglan ni ini. Wala kami laing gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Mao ang imong mga pulong, ang imong mga mensahe, kay diha mi mabag-o, diha mi mabuhi, diha mi mausab, ug diha mi makabaton og kasiguruhan sa imong proteksyon, sa imong mga saad nga kami imong dadon sa langit nga wala nay katapusan. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga mo imo bag-o sa among kinabuhi. Maoy mo pasangkap sa amo ang paglakaw ang magkinabuhing matarong balaan sa imong atubangan. We declare blessing sa matagusan aniya karon sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. So may buntag sa tanan, pag-usab o may buntag may pagkikuban sa ato ang mga listener. Wala na ko ma-check ang sound kaganina sa ato ang live tungod kay nag-ilis tag mixer. Ya salamat kay sa inyo nga pagpakabana. Wala na ko ma-monitor tungod kay nagsigi kog sit up sa ato ang sounds kay ang ato pong napalit nga kwerdas dali pud kay maputol. Sige nga ilis kog kwerdas karon putol na sad. Muna nga, kung inani nga sit up gyud, actually, muabot ang panahon doon nagyo ko i-train unsaon pag sit up ang tanang sounds. Kaya naamag yun na sa monitoring. Kami nga mga musician, si parit mi nga murag bahin sa kanang panimbahon. Nya inani nga sitwasyon mga kaigsonan murag all in one ba? Angay ako tanang angay, dayong sa ko aning monitoring sa music team, kinahanglan pa nako sila nga monitoron, inana gyud. So, naagay mga panahon nga kanang kuwang ang ato ang pag monitor. Pero salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang programa o nakig-uban sa atong pagdaig pagsimba sa Ginoo. Na sila tao'y kahingawa, matud pa silang mensahe, pastor, kanang sounds karat kayo. Unya wala po na to magamit ang ato ang page, ang pulong mo kinabuhi ko kay abin nako og na nako ang ato ang programa. Ang ako ding nagamit ang akong account Gideon Kenlalario. Pero at least naagyapon sila nakig-uban og nagdaig sa atong buhi nga Dios. Ato pagpakan ang Dios nga panay nagpanalangin sa tanan. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan kining pulong sa Dios. Ang tanan miingong pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan maura kayo makabag-o sa tao. Maura kayo makausab sa tao, dili ang simbahan. Kung kining simbahan na mga kaigsunan,
wala magsangyaw sa pulong sa Dios, pati ikaw di ka mabago. Pero kung musimba ta sa Dios mga kaigsunan, nga tudluan ta sa pulong sa Ginoo, unya mudawat tas mga mensahe sa Ginoo, mabag-o gyud ta. Mausab gyud ta. Nganong kinahanglan man tang mabag-o? Alang nimo sa imong hunahuna mga kaigsunan, alang natong tanan, nganong kinahanglan man tang mabag-o? Nganong kinahanglan tang mausab? Kay ang gisugilon sa usa ka tawo nga giayo ni Jesus Christ, diha sa Juan Kapitulo 9, versikulo 31. Nama mo'y Biblia diha mga kaigsunan. Basaha diha sa inyong Biblia. Maurag yun ang mga Biblia ha. Naana diha tanan. Unsay giingon diha? Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga pag-ampo sa mga makasasala. Amen ba? Nasayod kita nga ang Dios dili mamati, dili maminaw kung ang mga makasasala maunay mag-ampo. Dinhi sa atong gipuy-an nga kalibutan, tanang tao musampit o Ginoo. Amen ba? Bisan gani ang mga tulisan, bisan gani ang mga kurap nga mga tao, mga kawatan nga mga tao, musampit po na sila sa Ginoo. Pero dunay gipasidaan ang Dios mga kaigsunan, diha sa Mateo City 21, nga dili tanang tao magsampit o Ginoo, tubagon sa Dios. Amen ba? Nganong gibili na nga maong mensahe, kay nasayod ang Dios, tanang tao kung maapiki na, musampit yun na Ginoo. Amen ba? Ang tao gani mga kaigsunan, kung maapiki na ang iyang gininhawa, musampit yun na Ginoo. Doon ako'y testimony, akong amigo nga usa ka taas kayong tao, gikan to sa Tabuak, Bai City. Mura og kanang size kapin man siguro ang iyang height, taas gyud kayo, murag tiga-abaga ra gud ko. Unya kuan siya kanang lahi siya nga klase nga naa say nakatunan mahitungod sa panginamot. Kanang naay mga naa say naagian nga kapila siya gitabangan, tabangan sag 7, tabangan sag 5. Unya taas na siya nga tao, murag taas pa na ni Dong Marvin, perting taas nga tao, nya itumon siya. Ya akong sangyawan, iyara kong bugal-bugalan, ingnan ra ko, may pay manguling ka anak dong, kaysa imo kong sangyawan. Wa man ko'y makuha anang maminaw ko nimo kaysa manguling ta. Sige sila panguling. Yang anong musangyaw ko niya, kay nasuod na ko siya, kay nagpatudlo lagi kong pangamot. Tudlo kong pangamot, kay may na lang. Ya sakit man, niundang po ko. Unya, muadto lang gyud ko sa ilahang area diin sila mag-practice para ko makasangyaw. Unya ingon siya nga di gyud siya motuo. Naay Ginoo. Pero kabalo mo unsa? Pista sa amo ang lugar. Mayo man to. Nya kanang Mayo, sugod na nag-ulan-ulan. Unya kanang panahon na ang ako ang motor naapay cooler kay nagbiyahe man kog isda. Unya napay sulod ang ako ang cooler, daghan ra kay ice. Karon kay pista lagi, na inom-inom, hubog, ang nagkugos nako, nagkabikil man sila. Ibot man ang ako, ang nagkugos nako og flamingo nga, gikan ko nung Mindanao nga, kanang inig-ana, bisag di pa mo abot, masamad na. Sa ilar po ng istorya, grabe ko nung pagkalalaha. Di pagani ko nung maabot ang saging, masabad na ang saging. Karon kay Kratisyan man gyud siya, grabe na nilang tinikbasay, grabe na nilang inawayay, ang iyang lipak ra gyud, naupos na lang lipak ko, agi siya masamdi. Tabangan na siya. Pag gitabangan siya, gilipot sa likod, gidunggab siya dire sa ice pick. Pag dunggab kay nakaigwad man pud siya, nataroy ang aspect dire, natungon mo sa bukog.
Monto nga gitabangan na siya tabangan. Pag kilab kuno sa iyang kontra, pag kilab sa kuan, monto nga ni isa iyang kamot kay nisagang siya, pagsagang kay abi niya glipak pa ang iyang gisagang kamot naman. Putol ko ni siya. Sa daling istorya atong panahon na kami pa'y naimotor, si Raymond ug ako. Kami mo'y gisakyan, tinangtangay paskuler, gihatod na mo sa Tanhay, wala madawata. Lapos Miss Provincial Hospital sa Dumaguete. Dito siya gidawat. Salamat ra gyud siya nga nakainom siya ganang himag. Kay kanang himag mo papundo din na sa dugo. Dili gyud mo agas ang dugo kung makainom ang tawag himag. Nya ako'y gadalas kamot nga putol, ako ang magulang gadalas pasyente, dayong didto mi sa probinsya sa ospital. Kanang tao nga di mo sampit o Ginoo, wa gyud siya gituohan. Sa diha nga ning hupas na ang himag, wa na siya paduulig daw. Doktor na yung nag-atiman kay dito mas sa emergency. Gisampit gyud ko niya. Sa dong Gideon, pag-ampo dong, Ginoo luwas ako. Mao gyud na nga ako saksi gyud ko. Bisag unsa ka isog ang tao. Pag muhapit na gani mamatay ang tao, musampit gyud na Ginoo. Mao nang gibilin kini maong mensahe kay nasayod ang Dios nga tanang tao bisag unsa pa na kabatig kinaiya, bisag unsa pa na ka makasasala, bisag unsa pa na kaisog katalawan, musampit gyud na sa ngalan sa Dios. Musampit gyud na Ginoo. Mo na nasayod ang Dios ni ana. Mao nang gipahibal-an ta, kana bitang gipahinumduman ta nga dili tanang tao musampit og Ginoo iyang tubagon. Ang usa ka tawo nga giayo ni Jesus diha sa Juan kapitulo 9 bersikulo 31, ingon diha mga kaigsunan nga nasayod kita. Dapat masayod sad kaani. Nasayod kita. Ang Dios dili maminaw sa pag-ampo sa taong makasasala. Tanang mga tao nga makasasala, musampit maginoo, pero giklaro sa Dios diris Biblia, di sila paminawon sa Ginoo. Karon, unsaon man aron maminaw ang Dios sa pag-ampo sa tao. Kinahanglan ang tao maluwas gikan sa sala. Kinahanglan ang tao mga kaigsunan makalingkawas sa sala. Amen ba? Pangutana, sa imong kinabuhi, doon na ba'y simbahan nga makapalingkawas sa tao sa sala? Kung kanang simbahan na wala magtudlo sa pulong sa Dios. Walay laing makabag-o, makausab sa kinabuhi sa tao. Ang mensahe sa Ginoo. Mao na nga tanang simbahan, gitinguha gyud sa Dios nga ang iwali, ang isangyaw, ang itudlo, pulong sa Dios. Amen ba? Kay ang pulong sa Dios, makabuhi sa atong kalag. Makapausab sa dagan sa atong kinabuhi. Mao na niingon ang mga apostolis, mga kaigsunan, nga unang nag-alagad nato ngadto sa Dios. Ingon ang mga apostolis diha sa Hebreo nga atong gibasa, kapitulo 4 bersikulo 12. Nga ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duhay sulab. Mudulot kini ngadtos kinahiladman, muuting kay muusisa kini. Muuting kay muusisa kini sa kinaladman sa kalag, hangtod nas dinugtungan sa espiritu. Ang pulong sa Dios maoy makasusi sa una-una. Maoy makasusi sa ato ang kasing-kasing. Buti pasabot, ang pulong sa Dios mo'y makaayo. Mo'y makabag-o. Mao bitaw nang kung ang tao maminaw ra gyud Biblia, maminaw ra gyud pulong sa Dios, mabag-o gyud siya. Mao nay nahitabo sa atong igsuon nga akong asawa nga kaniadto iyang nakit-an nga dako ug layo kayo ang kalahian sa iyang kinabuhi karon. Amen ba? Kung wala pa sa Ginoo, maatiman ka ang iyang mamang papa. Moingon po siguro tang wala pa to'y sure. Sumala sa kinaiya nga inyohang nakit-an, nasaksihan.
sa atong igsuon sa una. Iyang kinaiya sa una. Nga kung way sudan, buka ang kulon. Unya, imbis na apay sudan, naunhan pa Diyos iring. Wala na sudan. Napa na tatoy madaginot, matutpas ubang mga binisyan, napa na tatoy matiti. Pero, giunhan man pos iring. Ingon siguro ang iring, mag-away mo ani, ako'y kaon. Imbis mo kaon, wala na yun sudan. Niya, kamo gyud mismo saksi sa inyong kinabuhi. Amen ba? Dapat makakita ta sa sitwasyon sa tong kinabuhi. Sa sitwasyon sa unang wa pa ta magbasag Biblia. Sa sitwasyon nga karon nga nagbasa na tag Biblia. Muna niingon si Jesus Christ diha sa Juan Kapitulo 15, versikulo 3. Basaha diha sa inyong Biblia. Juan Kapitulo 15, versikulo 3. Ang nahinluan na kamo sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Amen ba? Amen? Ang pulong sa Dios mao'y makabag-o, mao'y makaluwas sa tao, aron ang tao mga kaigsunan, makapausab sa tao, aron ang tao makalingkawas gikan sa pagkamakasasala. Ganong kinahanglan ta makalingkawas sa makasasala? Ganong kinahanglan ta makalingkawas sa sala? Kinahanglan ikaw o ako makakaton sa pulong sa Dios. Dunay panahon sa mga minsay sa Dios samas atong gihimo karon nga naminaw ta. Kay pinaagi niini ang minsay sa Dios pagtudlo nagsugilon kanato nga pinaagi sa pagpaminaw nato sa pulong sa Dios. Mapapunta, mausap na, o makalingkawas na kita sa sala. Kung sa atong pagpaminaw, muna niingon sa Jesus diha sa Lucas 16:21. Si Jesus dito, unahan sila na naminaw, unahan sila na namati, ano man, anong kinahanglan man ang siyang tumanon, ay ingon si Santiago, kung imo ra ka paminaw, di ka mutuman, ang imong pagtuo ay nagtuo ka ng Diyos, pero wala ka mutuman, patayan mo pagtuo. Kung patayan imong pagtuo, ay wala ka mutuman sa mga minsay sa Diyos. In-examine mo ni mo sa Ginoo, di mo ka paminaw sa Ginoo. Amen? Basaha ang Isaias kapitulo 59. Puno ako sa Diyos, ako ng palibot mga kaigsunan. Isaias, mensahe ng sa miaging Domingo na atong nanunggan ang Isaias kapitulo 59. Versikulo 1, 2. Ingon din Kasi madungog na. Mayroon pasensya no sa tanang mga nagsunod sa ato ang pagsimba, nagiduyog sa itong pagsimba kay ang gigamit pa nako ng dili nako ang monitor. Next Sunday ako ra gyud mahanay ako unaho na siya. Salamat kayo. So Isaiah 59 versikulo 1 hangtod sa 2. Nagingon din ang namon sa Ginoo dili mubo, na dili siya makaluwas. O dili usab bungol ang iyang dalungan, na dili siya makadungog. Ang inyong Ginoong kalapasan may nagulang kaninyo o sa Dios o sa inyong Dios. Ang inyong sala mao hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So muna giklaro mga kaigsunan nga ang tao di ay kumakampo dili yun nakdunggon sa Dios o siya magpuyok sa sala. Amen ba? Amen? Yan ito tayo itong mensahe nga kanang before may ikasal
Gihatagan na sa mensahe sa Ginoo. Roma 8, versikulo 8. Yan dito kayo na basahon diha sa versikulo 6. Versikulo 6, versikulo 7, versikulo 8. Sa Roma 8. Tanawa. Nindot kaayo na gihatagan na isang mensahe sa wala kami magpuyo. Ingon din mga kinsunan sa 6. Ang paguna-una kanunay sa mga butang tawhanon, musangkot sa kamatayon, apan ang paguna-una kanunay sa mga butang espirituhanon, musangkot sa kinabuhi o kalinaw. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maguna-una sa mga butang tawhanon. At tanan mayong butang tawhanon. O siya ang mga kinaiyang tawhanon. Ingon din kay dili man siya matuman sa balaod sa Dios, dili gayon siya makatuman ini. Kanang versikulo 8. Ang tao nga nakinabuhi sumala sa tawhanon kinaiya. At tanan mayong tawhanon kinaiya. Ang tao nga nakinabuhi sumala sa tawhanon kinaiya, dili gayon makapahimuot sa Dios. Ang tao nga dili makapahimuot sa Dios, ang ipakita sa Biblia, dili paminaw sa Dios. Amen? Unsay rason nga nung dili maminaw ang Dios? Kaya nagsigig pagkinabuhi sa tawhanong kinaiya. Ato isang ila-ilahon, unsa ning tawhanong kinaiya? Wala pa bataanin, naningkamot na batang ato na biyahan. Kaya kung nag-alagad ka o nagsampit ka sa Dios, o nagsimba ka sa Dios, na pabilin niya kung tani ini tawhanong kinaiya, ang atong pagsampit sa panahon ng may tagtabang, useless yapon. Tama? Amen. So, kung ang ato runtunan, unsa ko na ito pag-ila-ilaw, unsa ning tawhanong kinaiya? Sa iyong pagpaminaw, unsa kahaning mga tawhanong kinaiya? Okay, kining tawhanong kinaiya. Ang tawhanong kinaiya, kinahanglan, makalingkawas na niyana. Kaya nga naman, ingon ang Diyos mga kinsunan pinaagi sa sulat sa Ikalagad na si Apostol Pablo, ingon din hinga, ang tao nga nagkinabuhi, the word na kinabuhi, nagbuhat, naghimo. Tama? Ang tao nga nagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya. Huwag ipasabot, nagkinabuhi siya na iyang gigawin tawhanong kinaiya. Dili o bili gayon makapahimot sa Diyos. Kunya ang tao na dili makapahimot sa Diyos, dili makapalipay sa Diyos, dili na paminawan sa Diyos. Muna nagkakain mga taong inigabot na sa mga trahedya, kabihan ang kasambit o Ginoo. Kaya muna magwala ng Diyakon matubak, muna daghan na lang yun ay sakit ang Ginoo. Usa naman yun ang Ginoo. Siya ang tigpakaliwala sa tao sa Diyos. Kinsa? Si Jesus Christ. Ang tao na nakinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya, dili yun makapahimot sa Diyos. Dili na paminaw sa Diyos ang iyang mga pag-ampo. O saon aron paminaw sa Diyos ang atong mga pag-ampo. Atong katunan nga dili na tama kinabuhi sa tawhanong kinaiya. Pamutan, saon man nato paglikay kung dili nato ila-ilahon ang tawhanong kinaiya. Pamutan ako yung dapat. Gusto ba ka makaila unsa ning mga tawhanong kinaiya? Kaya kung dili ka kailaan ng tawhanong kinaiya, basi sige na kadamit anin. Amin ba? Kamukulog din ha, di ba? Kung hindi ka kailaan ng tawhanong mga kinaiya, tawhanong ng mga kinaiya, hindi ka kailaan na, kasi sige na kang nagkinabuhi na, sige na kang gagamit. O yan karon kung mga panalangin, mayon ang Diyos na, nandoy ng taning kanaka panalangin, saan mo na yung buhat kung puro makaamin? Panuwi ang Diyos, saan man ako sa ipagtulungan? Muna kabisan saan na itong panigamot o pangayot at panalangin sa Diyos o niya initanaw sa Diyos at itong ginabuhi na ginabuhi na
nga pinabuhilag ka po sa tawanong kinaiya, wala ka po iibig. Tama ba? Amen? So itong ilailahon, kinitawahan ng kinaiya. Isa ready na. Aron ato malikayan. Aron ato lang, kada word malikayan, aron ato lang undangan. Sunod, ato pag yun na kalimtan. Amen? Basa sa sulat ni Apostol Pablo sa libro sa Galacia, Kapitulo 5, sugod o 19. Diyan ato may laila kana mga tawhanon nga kinaiya. Mga isuon. Mao na sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao ay mo tingkad, mo susi, mo kilatis atong kasikasi sa atong hauna. Kana mo limpyo, mo pasabot. Kung ang atong kasikasi sa hauna wala na bagyo diha sa pagkinabuhi tawhanon kinaiya. So unsa man tawhanon kinaiya? Sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 9. 19. Galacia Kapitulo 5, 19. Basahon na to. Ready na mo, makaila, liling tawhanon kinaiya. Para ito na yung malikayan. Kaya kung dili na ito, dili kayan, kung sige na David anak, ini ko abot na katapusang tinga sa itong ginanawa, kung sampai pas kinuha tayo, wala na kuwan ba? Wala na mga dawat pa. Ano man? Dili lagi maminaw ang Diyos sa pag-ampo sa taong makasasala. Amen? Setting. So, ato yung ilailahon. Kung napataan ato na rin hinahinayang tantang. Amen? Ready na? Sige, ato na ilailahon. Sayon tayo pagila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Wala kayo talisod-lisuran. Pipili yung sayunan. Ingon din makita ini sa salawayong makigilawas. Hello, napapatalihan? Number 1, ini salawayong makigilawas. So ato na siya, ayuhon, tarungon, kinahanglang, dili na yun, nato ubutan, nga, makinabuhin ka punta, sumala sa tawhan kinaiya, usa na ini, salawayong makigilawas. Hugaw o gilas ng mga buhat. Kung saan na hugaw ang gilas ng mga buhat. Hindi na lang nato na i-discuss. Siguro ikaw o ako, kita na lang kabalo na kami. Sunod, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Amen pa? Napapata? Okay? O sa pagpamarang. Pagpangdakot. Pagliba. Makita usab kinis pagbilong tanay mo mga Kristohanon. Hitayan kanang mga tao nga dili kayo para dili ka magdugo. Sa mas nahitabo sa mga ginabuhi, sa kadagahan ng mga pagsulay, naningkamit ni mulikal. Di kayo, di bilong-bilong. Dahil ang paglikay o ganang pag-keep silent, usa na siya kailangan nga nagpapaubsanon ka, nagpapailupot ka, unya usa na ka kinaiya ka bililhon tayo at ubangan sa iyo. Ingon ang Diyos, ang mapataas, itaubos, ang mapaubos, itaas. Tungod kay gituman mo man ang akong suko nga magpailog ka, Ipadaya Kapitulo 3, Gis, ilikay ko ikaw sa mga katalagman na mabot sa kalibutan. Importante na pailog o paubos. Usas mga buhat sa pagpaubos ka ng mulikay ka sa mga taong humigiro. Amen ba? Amen. Sunod, ingon din pagbingkil-bingkil. Wala kita mga Kristohan, wala na bingkil-bingkil. Tama ba? Wala na awan-awan. Kung magharit na ang gugma, kasi na kapungod, kahapog, pagkabahin-mahin, pagkamasinahon, pagka sisunod, pagkapalahog po. So, ako na nag-ikontra, ako na siya kailangan, ako na siya kailangan. Kung hindi pa yung naamog yung mga panahon na, usa sa naamog yung mga amatado sa katao, ito na sa weakness, kaluyamon, kahuyamon. Ay mga panahon na ang tao, mga iyaha kahuyamon, iyaha sa diri, niya,
kami nga nagdala sa pulong sa Dios, para hindi nakampo para sa mga tao nga naapas ng iyamon. Amen pa? Kaya, balikabutan na yun nato mawagtag ni sa ato ang kinabuhi. Kanang pagka mapatuyanon sa lawas ng kaibo. O uban pang mga butangas sa ini, busa pasidan ang luka mo karon. Sumala sa akong gihimo kaniadto, so kaniadto kani hangtod sa kalabot ni Jesus. Ingon dinhi ang pasilaan sa Dios, sumala ni Pablo. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay lapit sa ginharian sa Dios. Bisag gani ang mga pag-ampo. Usap sa pangutanan. Kung kita man ang tuong Ginoo, nagbuhat ang yapo ni ini. Usap may kapuslanan. Dapat tayo magawag na pabor o panalangin sa Diyos? Wala. Wala. Pagtikan na mo sa tunasawa, sa pagtunga na mo sa pamaagi sa Diyos, like panghalan, sa paghatag ka na po, gitinguha yun na mo na makalikawas ni sa Jesus kalibutan. O sa liha na nakitaan sa Diyos ang tao na nakapahimot niya, nakalikawas na sa isang unsang tauhanong kinaiya. Mo ba na yung tauhanong kinaiya? Iyan ang ikahimutan. Yan indot kayo ang tao na ikahimutan sa Ginoo. Anawa. Unsay buhaton sa Dios kon ang tao kahimutan niya. Kana makalikawas sa bitaw sa tauhanong kinaiya, kana kita wala na yun mag-inabuhig sa sala. Malipay na ang Diyos. Malipay na ang Diyos kung sa ako pagko'y sa limutan, makalikawas sa sala. Dunay bersikulo nga akong igunitan nga maoy naghatag na ko kanasi nga mong kinahanglan ko nga mong lingkawas sa tawhan ng ginaya. Nga mong kinahanglan na akong palikamutan nga makalikawas ako akong asawa sa tawhanon kinaya. Kaya sa panahon na makalikawas kita sa tawhanon kinaya, malipay ang Diyos, mahimuot ang Diyos. Sa diha mahimuot ang Diyos, nato, nimo, namo, dunay buhaton ang Diyos. O sa may buhaton ang Diyos kung mahimuot siya nimo. Imo ba na silent? Dapat akong silent. O sa Diyos, kung ang Diyos na mahimuot, ikaw Albert, ni Pamela, ikaw Joel, ni Cora, ni Eden, ni Marvin, Jinyen, ni Wilson, na Kelvin, Brad Ramon, kita ka na rin, di man ako mahurot ni oras. Unsay sa Diyos, kung mahimuot ang Diyos sa imong kinabuhi. Nasayot pa ka, dapat masayot lang. Basa sa Ecclesiastes, Kapitulo 2. Basaha diha sa Ecclesiastes, Kapitulo 2. Versikulo 26, tanawa. Versikulo 26. Ecclesiastes, Kapitulo 2, 26. Masaya mo din katong ikahimutan ang tanan ato na masakon dungan ka. Katong ikahimutan sa Dios, hatagan niya o kaalam. Kanang pulo hatagan niya kaalam, nagstart ng kadasi. Ang tao nga nakapahimaya, nakapalipay sa Diyos, tagaan niya kadasi na mubasag Biblia. Kaya ang pagbasa sa Biblia, mao'y bugtong pamaagi aron ang tao makakatog kaalam. Mao bitaw na kinahanglan ang mga batanon, mga bata na to, ato bilang kabasa ang Biblia. Kaya kung dili ta mubasa ang Biblia, dili nato maangkon ang kaalam na gikan sa Dios. Kung wala kay kaalam, ang mahitabuan na magtuura ta nga musampit ang laing mga Dios, mura na sakto. Kaya wala kaalam. Amen? Ang tao na way kaalam,
Sumala sa kaalang ibigan sa Diyos sa Biblia, bisag kinsa na nanay ang kuan. Iwak na masayo sa kaalang gigan sa Biblia. O nang di ta matingalan anong dunay mga tao nga daghan kayo kuan. Daghan kayo nga kuan. Pero kayo masama sa Biblia. Sunod, kadtong ikahimut-an sa Dios sa tagan niya kaalam o kahibalo. Mahibalo siya kung unsang buhata ang makapaimpirmo, unsang kinaiyaha ang makaimpirmo, unsang batasana ang makaimpirmo, nasayo po siya unsang ang buhat ng makaimpirmo. Wala na ang tao nga dunay kahibalo, mahibalo na kung unsay buhat ng makapalangit, unsay buhat mga eksyon batasan kinaiya ng makapalangit, unsa ang kinaiya ng makapalangit, dili tawhanong kinaiya. Kaya katong tawhanong kinaiya, maka-impirno gito. Unsay giingon sa mensahe? Buo sa pasidanan ko kamo karon. Sumala sa akong gibuhat kaniadto, ang magbuhat ang butana. Walay lunak sa ingharian sa langit. Dili na akong sulti, minsan na sa Dios. Ito ra kong ga-deliver. Nga kinahanglan nato ng usabtan o angay nato likayan. Inay mo kapag likay na na. Yan ito din siya. Hatagan niya hibalo o kalipay. Walang kalipay na ta. Amen ba? Sunod. Apa alaot ang mga nakasansala. Ilaw, napapatalihan? Ingon sa binhi, pagkabanguo niya, o magtikom sila aron ang ilang hinaguan, ihatag natos ikahimutan sa Diyos. Napapatalihan? Lord, una matingala lang ka ba? Nga bisag, kanagin mo sa libo, kuhaan mo na para sino, nakuhaan na nila na maglugay kay mahurot. Inuod na. Nakuhaan na din na muskalibo ha. Nakuhaan na. Kami dagdahan kayo nga na siyatian na may savings. Ako asawa. Wala may tarong trabaho. Wala kami ginala mga tao o panguna. Wala kayo mga tao na ingana na daghan. Wala kayo mga tao na muingon kung naghatagan. Huwag may naghatag na mo mga tao kanyan ko. Wala. Ang ako, para makakaumi, mga balhapat ko, magtaksi ko. Pero kami nakasaksi yun, akong asawa. Na ako'y income sa taksi. Nakapahuman ng motor ako. Itong motor nilang papa. Kami nahuman ito gulo-gulo. Pareho ko ng taksi, kami sa Rumi. Baliwan ko kabaw. Unya, pero ginuhulugan ko. Unya, kami sa Rumi, pareho ng taksi. Sila mismo no Ronald o si Rone. Kanang matingala sila kaya akong kwarta mensahes na karaan ko sila na taxi driver. Ingon gud sa mga kauban na amigo na ako sa una na puro taxi driver. Ingon tong ilang amigo na puro akong amigo. Isa kinis Gideon murag wa ni manoflik. Wala ko manoflik. Kuan man. May size na ako ang kwarta. Iadungan ni o pamasada. Ang ilang 300 pa. Magkita-kita kami. Kanang mga di na binabingaw. Ato na yung sa dapit sa mga naay, magawas sa mga pasahero. Maglinya din. Sa pila ni kwarta. Kung may size na, sa piyaw mo. Sa kuha. 300 ba man sa kuha. 500 lang. Yung butong, usan ang kaila. Kasi ba ako nukli? Tingala naman sila. Kanya, makakuha kami, makatigumi. Karena puskalibo, ako yun ang bantayan. Puskalibo, muna yung pulong sa Diyos sa itong isutan ha. Kaya mo muna yung pinatis kung i-examine sa itong kinabuhi. Karon kung tinuod ba tayo ng kinabuhi na nakapahimod sa Diyos. Sa dihangan doon namin savings, puskalibo, ibutan na mo puskalibo. Nakuhaan pa na.
Kanang uskalito na tumaan na sa mo ang para niya Ginoo. Pero matingala lang ni. Kanang 900 bisod kinabot doon. Pero sa diha nga akong asawa wala manungin nga amo ikapulo. Iyang ipalit og baboy, namatay ang baboy. Sila matuluhan, Brandande. Sabon sila, niyawas ka pala si Brandande, ang ipalit sa akong asawa, ang among ikapulo. Hilang na akong asawa, sa kaita amin makapamanan at kaso, nga kay kwarta dili ko na magasto, dili ko na ako. Sinsa ikapihan sa akong ikanapulo, kanang di agastuhon. Lagi magagastuhon, kwarta ko na. Hilang na ko na ang asawa niya, ang yan, hindi na karabang ka ng kanang kaluog ka. Awag ko talaga kay ang ako ang prinsipyo na hapos kiniya. Pero ipasagdan kami sa Diyos, wala. Wala ipasagdan. Sa dadanghang mga pagsulay, gibless noon may pagkayo. Amen? Muna yung tulong sa Diyos, muna yung mensahe sa Diyos, kung pilates, mo examine sa akong nauna kasi aron pagpakisa, aron masayo ka kung nakapahimaya pa ka sa Diyos. Kaya kung nakapahimaya ka sa Diyos, nahimot ang Diyos, makinala lang ka, mayroon doon kay kwarta, lisod kay mundo. Pero kung wala kay Diyos, inigsweldo sa Sabado, inikaduminggo, wala kay kwarta. Ako kinamas na sa una. Nanapang ko. Mag-iusog itong palit o short. Muna nga, sa among kinabuhi, nangikamot yun nga, dihaan na mo ang mga buhat na dili makapahimaya sa Diyos. O sa mga buhat na dili makapahimaya sa Diyos, tawhan ang kinaiya. O niya, please kayo kagipadang ko na nila akong asawa. Ang tao nga maghuna-huna sumalak sa tawhanong kinaiya, dili makapahimong sa Diyos. Atong papakan ng Diyos yan. So I hope, doon na may nasaktan, ako lang balikon, inanini. Ang pulong sa Diyos na usisa sa kagunahuna, sa kong asin-asin. Mao'y nag-iya. Amen? Itugluan ka sa mensahe sa Diyos, sa pulong sa Diyos, kung saon, aron makapahimong taniya. Aron sa ingon, mag-ako ka sa Diyos, lungkot na. Aron mangayo ka sa Diyos, atagan taniya. Amen? Ikaya nato ng mga buhat na tawanon. Kung sa ganito mga buhat na tawanon, asa kita, Galacia Kapitulo 5, versikulo 19 hanggang sa kanan. Kaya sa inyong pag-ulit sa inyong balay, inyo nang reviewon. Kaya kamo mga magtiayo, inyo nang sabutan. Sabutan na inyo kanang dong, dahil kanang ako na ni hinahingayang tantang. Kung mahimo kami, ako ni tantangon, niritso. Tama ba? Kaya kung wala ka na anak mga pingsunan, English yung lagi ka. Hindi mo dapat English lagi ka? Yes. Ang pulong sa Diyos, may obyo ko nga, di mo kapyas. Amen? Amen. Sa dihang English ka, timan makapakaon na ka. Mapapaghatag na ka. Munang kagahapon, kinananay pa tayo. English na itong nagsoon. Wala pa na sila English. Ininanay na kayo. Naghupong magsinumbag kayo. O nag-English kayo na magsoon. Di ba kahapon, English kayo. May kinananay ka na may ice cream. Abi na kumahot ang sundan. Abi na kumahot ang ice cream. Pagka naghanaw na tumuruod kay Basi Kakumpi ang biglang na salamat kay sa Ginoo sa iyong pagpanalangin. Inumdumin, ang ikahimutan sa Diyos, i-bless Ginoo. Ang tao pag ikahimutan niya, wala namang pinabuhitaw-hanon. O kung sa kami ng mga pinabuhitaw-hanon na naapa nato, ato na sa bitayan, ato na sa biyaan. Amen? Hindi mo kapag biyahin na, awang i-bless na ka. Ayaw na pagsabi ko dili Diyos. Ako yung mata sa tuwang ako, kung ako na, apahan ako na
Diyos sa mga gagahom. Salamat o Diyos sa inyong mga mensahe, tulog, na mo karoon ng luglan. Dineclare blessing sa mga tagusa. Isan pa o Diyos sa mga tulong na mo karoon na saktan. Ikaw Diyos, magatabang ka na po sa pagkibig nini. Aron kami magpuyog diha sa inyong panalangin. Diha sa inyong mga saan. I-bless nyo ako mag-igsunan. Gikas sa mga bataan, kapatanunan, namo mga hangtong, na magpabilin kami sa pagpaminaw sa inyong mga pulong o pagkinabuhi sa inyong mga mensahe. Araw, kami na inyong mga katauhan, tapos, hindi mo kapag, biyahin na ang tauhanong ginagaya. Sa bilog na diliid na ko tumbingan o karon areta sa laing bahil mao ang paghatag sa mahidumaong halat mao ang tithes and offering. Praise Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Nagtunang Diyos, muhatag ka diya sa kalipan pasipan. Hallelujah. Mohadal sa langit, diha sa Ginoo. Mohadal sa kalipan, diha sa Ginoo. Dayon na ang Diyos, muhatag ka diya. Adala sa pag-apo sa tithes and offering, labing gamahanan na mga Diyos na sa iyo sa kambuho, sa mga usa o Diyos. Among ipasalamatan Ginoo, ang mga mensahe na imong ipabot sa mga usa na mga kinabuhi Lord God. Katong nga mensahe Ginoo, dili kato na mo kalimtan Ginoo sa among tibuok kinabuhi Lord Jesus. Kapangin may amahan sa katong apulong kung wala pa ma-apply. Lord, nga magkinabuhi na mo kanunay ang imong bulong, Lord Jesus. Nga magkinabuhi ni Ginoo diha pasibo sa imong kabubuton, amahan. Lord, ikaw o Diyos kanunay magapanalangin, amahan, sa imong alagad, Lord, na imong gigamit, Lord Jesus. Maghatag ka kanunay, Lord God, pinasahi nga kaalang pabor sa iyang kinabuhi uban ka na mo, Lord God. Lord Jesus, i-bless amahan ang salipianon nga bahid na nasa mga tubangan, Lord God. Padanin mo sini, i-bless Ginoo sa mga kamot na nagtulor, amahan. Ikaw ang Diyos na nakita, ikaw ang Diyos na sayod, amahan. Kung kinsa sila, ikaw ang Diyos pilo, Lord Jesus, sa mga panalangin Ginoo nga ilang masinatik. Kung asa man sila nagbuha Ginoo, sa mauma, sa negosyo, sa tanan nga mapak na mga panarbaho Ginoo na ilang gikuhaan. Among ipangayo, amahan, ang imong pagproteksyon Ginoo sa ilang ipanguhaan sa labianon na bahin. Sila, Lord God, may makapahimulos, amahan. Dili makapahimulos Ginoo ngadto sa doktor, kundi sila jud Ginoo ang makabenepisyo Ginoo sa ilang sa labianon Ginoo nga gipuhaan, amahan. I-bless kami tanan, Lord Jesus. I-sustain kami, amahan, ang
among ipangayo kanunay ni Lord God ang mga pabor, Ginoo, protection sa tibuok na mong kinabuhi, Lord. Among ipangayo, Amahan, na ikaw ang Diyos magagiya ka na mo, magauban, Lord Jesus, hangtod sa kahungtunan. Kaya magpasalamatan, Amahan, pinaagi lamang sa pangalan ng Jesus. Amen. Ato ta sa mga pagpahibalo, mga igsuon ko sa Ginoo. Amo preside karong kuan Domingo kay si Ikay Pamila. Amo presider. Unya ang scripture reading kay si Gaw Albert. O testimony kay si Pastor Gideon. Si Pastor Gideon ang testimony. Wala kami kadungog si Iwan testimony. O niya, special number kay kung nag-istorya may si Gaw Julius, ang botong na ba na siya na-memorize na kanta. Wala pa, Gaw? Ha? Magkanta ka? Si Gaw Julius, kuan, iya ang special number, solo flight. O niya, sa gihapon, sa gihapon kay mga duha na kasibado nga wala may kaklase sa mga bata kay gahapon kanang sa sunod magklase mi kaya ako nang isen kay naka-assemble naman si Pastor o kuan kanang microphone ang muback up na po sunod kay si Del Pamila o si Ate Ilpi. Nga mag-send ko nilang mga line-up kay tuloy naman duha ang back-up kay nag-ayaw siya microphone na para maduha ang back-up kay may mato kay lighunong na po magkasinya sanay sila padayon bataan mahunong buta buka nga mga pagpahimalo. Salamat kayo sa mga pahibalo. Karon ang unang adlaw sa bulan sa Nobyembre, hapit na ang Disyembre. No? Hapit na Pasko, hapit na maginatagay, ginaylo ay regalo. No? So nindot kayo ang ato ang pag-alagad na ginasay sit up hanay na. Kaya karon atong tanawon ang atong kalendar. Pizza dos naman gayron. O nga, gahapon may pizza uno. Sakto nga. No, pizza dos. So, karon mula na, natay tagbo kausa. Sa usa ka bulan, kausa. Ya, karon mula na, muragi pa mahurot ang kamuting kahoy. Napag-akoy kamuting kahoy. Pero ang manok, murag, atot mo ka na. Kanawa. Kaya wala naglumlong naman ang mga manok. Bago na kong ipugat kahapon ang usa, pero naman ko yung naglumlong. Kanya, ang Sabado dire, ang pizza 8, pizza 15, 22, 29. Adunay upat ka Sabado sa bulan sa Nobyembre, ang atong pangitaon sa butan ni ini, unsang pizzaha, ang atong tagbo. Pirmirong Sabado, ikaduhang Sabado, ikatulong Sabado, ikapat na Sabado. Kanang na sa inyong kuwan. Kanang isang ansalan. Kamu diha. Tunga-tunga lang. Sige, tunga-tunga lang. Alay lang siguro tos 22, ikatulong Sabado. Magpagkara na ita. So, 22 ka magtagbo. O di ako ng atong tinuhaon na kanang itaw na ay kalkal diha siyuta niya na ako'y magliha. Kaya ko ang hinaynayon na ni Ogliha
Kaya ito pananaman kaning tiles, tiles ni siya. Wala masayon, wala pa December, tiles na kayo. No? Tiles na ni, bigla kayo siya abo. Kay mapa naman lang. Siligan, di mapa. Kaysa kami, abo pa kayo. Gawari din ito ang mga sound system, pati ba sa abuga. Huwag kami ito ang mauno at iabog sa. Kaya abogin kayo siya. Pag matayos na, mali ako ang panadaman na matayos na siya. Ya, ang ganang gawas, okay naman na siya. Hinahaya na sa gliha. Karong 22, na ay magliha, niya na ay magkalot, niya ako pwede skin coat. So, ikatulong patong, finish na siya. Kani wala pang lip intal. Na-primera ni siya, pero wala kami final. Kana, wala pag yun ay intal, puro na skin coat, pero nalihaan na siya. Pero ikaduha pa na siyang patong, wala pa na ikatulog. Pag ikatulog, pwede yung buta. So, maroon na ito, kay Malo, karong piksado, 22, ako na to, o niya, kay Malo sa nato, karong sinunahuna, ato niyang po nga, dili mo kusog rin ang bagyo. Kay karong sinunahuna, musulod ang bagyo, nga sinatian na yun nato sa pizza 4, pizza 3, pizza 4, mao'y posibilidad na makapod na pili sa malampon na yun. Sinatian na yun nato diri Cebu. Ya, ang Cebu, dito nga para bagyo. Sa bagyo. Only first na bagyo, karatuiga nga musulod sa Central Visayas. Ya, lantaw na ko, hinahinay ko man, pero wala ginabili na nakusog. Pero kanang 85, kanang iyahang ikusod, kusog na siya. Kaya napanahon na siguro, magkanta-kanta na kita, batan na kung nato alamre kung sa ikuan, kanang ginahanglan, o ito kung ginahang si Badudo nga, siguro dito baat, kung gisal mo rin ako gilantaw, gisalay na ito mo, ang ibaat ko, kay, o tinay safety ba, ng naibaat. Kaya, kanang mga kuha na, tanawang sa nako, kanang Starlink, kuhaon din na nako niya, habo kay na siya, kay wala nako na siya lanuhi, kay na iagi man sa kuan, isami. Una nga, kuan na siya, pinsa-pinsa kanina, usawa na kung idea, kay iagi siya isami. Ang advice yun na, kung naibagyo, kang among yung Starlink para naartay wifi, kay posibilidad na, pero ang mga kayo sa akin, hindi na sa mapituhan. Kaya kanina, pangilaon na nato na masimpi ang Starlink. Sige. So, mula nato tayo malo, ato ang improvement sa itong sipahan, magpadayon karumula na para kanang taguan na rin nato. Nga mag-ambot agig palay kay malo. Sige, kaya ang mga birthday celebration, karoon naman katapos ang Domingo. Ampuan. Atong ipaya ito mga kamot, mag-ampot ka, salamat sa Ginoo. Ang hanap ka Diyos, kung kagagahon, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat Lord, nga imong giatiman kanunay ang among kinabuhi. Aron mahimong andam tapos sa imong panalangin, na diin among gihamyo, ipangayo kanimo nga panalangin. Dili gyud nimo ihikaw Diyos sa panahon nga among kinabuhi. Wala na gyud diha sa tawhan ang kinaiya. Usa kung dunang po may mga makita nimo Diyos sa among kinabuhi nga tawhan ang kinaiya. Amahan, salamat kayo mo kaming tabangan na makalingkawas ni Ana, makagawas ni Ana o God. Salamat Lord na aron ang mga sakripisyo, paghago, dili kayo mukawang sa inyong presensya, amahan. Imo yung suklian o gandihan, sumala sa inyong mga saan. Nga kabintanan na mag-alakad ka nimo, imo gawin iblas. Imo gawin panalaginan, maugunay, imo gibilin sa imong mga pulong, nga mao'y amo kayong gilauman, nga makabaton gawin sa imong mga saat, amahan. Amo kang ipasalamatan, pasidunggan, isan pa sa kinabuhin sa konsuunan, nga nakakaroon sila mga dapit lugar, nga nagiguban, nagiguyog sa mong pagdayag, paghalag ka nimo, i-bless sila Ginoo sama sa mong pagpanalangin ka namo. Tabangin usap sila, nga sa ilang kinabuhi, dili na nimo sila makit-an na kinabuhi pa sa tawhanon nga kinaiya, amahan. Kaya imong pulong, nagpasidaan ka namo, na kung magkinabuhi yapon kami, niihan ang mga tawhanong kinaiya,
wala gyapon mi dapit diha sa imong gingharian, wala gyapon mi dapit sa langit, Amahan. O sa hawasa ang tanan kung mga kaigsuonan, higpita ang among pag-alagad kanimo, nga wala na gyud mga buhat sumalak sa tawhanon kinaiya. O kagaay kami kaisog nga among ng undangan, ilan na yun ang undangan o gitayan o higit na may magkinabay na araw walaan sa mga tubangan sa inyong araw. Ang imong panalangin, may among makatunan. We declare blessing sa mga usa, mga magtiayo, magbinahalay, bisan pa sa ibong pamilya na ang pagkinabangay o na ang kalipay-kalinaw pakigait sumala sa imong mga puno. Kaya ito na Diyos, mauban ka na mo. Inaagi sa grasya sa mga Ginoo, ug sa Dios Amahan, sa pag-iusap sa mga Espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoo Amahan, ubanin kami. Salamat sa Lord sa pagkaon bisan pa sa kan nga mo karon sa lugar. Ikaw Dios magablas. Salamat Amahan, ngayon panalanginan bisan pa ang tubig nga mo pag-gamiton sa pangalan ni Jesus. Tanang Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa pagtuo. Dayon ang Diyos mo sa likanihan. Sa magpayong kasing-kasing, hallelujah. Katong mga patanon nga, nangandoy nga mo, keyboard, gitara, apply lagi ang simahan. Makapractice lagi mo. Salamat sa Ginoo, no? Mga akong pasensya nga wala ko maka-in sa to ang programa tulong ng kinabuhi ko. Kaya wala sa nako ma-set up og tarong kay nag-ilis man ko nag-ilis man ta og mixer. Kaya ang akong mixer akong gigamit dito sa FM radio. Kanya lahi man gunang mixer sa FM radio, lahi ko ng mixer sa atong programa, lahi ko ng mixer dire sa atong simbahan. Kaniadto kay ako ra man gidala-dala mo na nga gitaga naman tay mixer nga pwedeng magamit sa radio mo na nga ako gi-set up dire sa ato ang programa niya. Wala man ako mas check sound mo na nga mga irong pasensya nga karat o dili mayo ang resulta sa ato sound. Next Sunday ako na nang sound check yun even sa atong live. Ang Dios pa tayo mga panalangin, ang Dios magatagbo magauban natong tanan ay declare blessing no sa matag usa nga ang Dios magapaday pagpanalangin. Usas mga pamaagi nga makasiguro gyud ta nga panalangin ta sa Dios kanang naminaw ta ngaming buhat. Naminaw ta ngaming buhat sa iyang mga pulong mga mensahe. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. God bless.